Uning harapan sa akong sakyanan. Pero gusto init gid sa sulod gyud, pili man ako panda og di makaya sa electric fan ako lang. Og kanang bugnaw, kuot na sa kilid. Pasirin dula. Oo. Mo gahan ko ni aloha, kining aloha. Ayong hapon sa tanang mga bisdak o subscriber o followers. Bago lang ko na magtrabaho. Og karon itorkat na ako sa akong simpleng kambalay lang sakyanan. Halika na, pakita na ko sa inyo saan ako paghigda, saan ako mga gamit. Kini mo na siya akong sakyanan. Mo na sa akong sakyanan. Hindi na ako pwede ang number. Pero siya atangan ko diya, ang boss ko. Ang boss mga stupidoy. Baka mo tapuhin ako. Ulan mo ko diri. Muna siya. May mga cover na siya ako. Wala ako matanggal. Pumarin siguro diri. Mga mo na siya. Diri sa sulod. Say diri kumhigda. Sa kumhigda diri kay ana man na siya. Pislito man ako ni mo adjust man siya automatic ko. Wala, regarding mo sigida ako dito araw dito higda sa driver side. Tanak ko mga gamit ko ding uban. Ini mga tabon man ako ni. Na cover na siya. Kanya sa 2 doors, 4 doors man siya. Oh, na Johnson. Akong ice cooler box. Dili na ako kasod akong mga nun, oh. Wala na ice, palit ako ice. Na ako din mga paborito na kung ano, mga inuman din nga Hawaiian made. Saka pa ako ng mga Pepsi or Coke. Palit ko ice nga tagsaka bag mga $3 something. Patkadaw na ng bugnaw siya. Hindi na ako sold. Tubig. Kanya akong mga gamit ubang jacket na dere. Kanya akong masay na ubang na diha. Mga shorts, underwear, tank tops, towel. Wala siya diha. Tapos ano yung ito sa likod. Oh, sa mga kado yan. Langgam dito. Butaan mga langgam dito. Dali doy. Nag-aaman ako pagkaon eh. Oh, nakita ko sa likod. Na akong tubig. Akong engine oil. Power steering fluid. Nada yung akong jumper in case kung di ka maandar. Ini cat food. Sa likod na lang nasa yung mga bambu mga gamit kina pang guyod. Tapos ito nga gamay. Yung screwdriver. Yung knife na ko. Kini cat food ni siya gapon. Kini noodles, kung ako yung makong sa opisina na init tubig, hindi na ako ganito ni noodles. Yun ako tataron na po ko'y mini kuan tataran na nga akong balita. Kini muna ako mga personal hygiene, mga toothbrush, masakit buturang kagtiyan. Kini gwapo na siya, mga chewable mo na siya, thumbs. Kini po 2-in-1 shampoo and conditioner. Kini po Crest ang mumog nimo. Toothpaste. Alam mo na ko na, suod na siya. Takluban. Kini po mga shampoo po ni diri sulod ini. Mga shampoo po ni siya. Conditioner na diri. Hanggang sa sulod. Hanggang sa sulod. Ano siya? May tubig diri, extra tubig. Niya, naadi akong
mga sapatos. Ito sapatos, may sandal, may sapatos pang uling Pilipinas na sapatos ha, Nike, pang trabaho. Yeah. Balik sa Pikaside. Mga pang sa Pikaside. Iba na kung sino diri ka na. Kini siya matumba man siya, kini matumba ni siya. Automatic na siya matumba. Akong tumbaw na, okay. Forward din ako. Mahida na ko. Ana na siya. Automatic na siya. Fall down. Incline siya todo. May pagkabalintong. Higda, bataan ako siya ka ng tawal ka man para diliinit. Kubiran ako diri. Kaya mga cover. Ito dito, kubiran ka po ito dito. Kini no, cover na diri. Pero kining atopan eh. Yung sa kanya, pwede na siya mabrihan. Wow! O ting init gud mabrihan niya mo. Sulong hangin, kini o. Kaya kuha na siya. Rooftop, pero kuha na siya. Pwede mabri. Yung ibabaw kini. Mo slide ni siya, mo pa slide doon, gusto rin mong hangin. Nilili mo isira kayo. Matulog ka sa gabi. Pamo ko electric pan, pero wala ako makita ikaroon na misplace na ako. Electric pan. Niya. Dali, may pakalingkod dito. Pakalingkod o. Tindog ka o. Pislit lang ka. Automatic o. Bangunon ka sa kailangan automatic o. Ito kung balintong o. Balintong dito o. Dito na gutugon ka. Nasa dito o. Balintong higdaw. Gusto ka mainom. Huwag ka ng bugnaw. Kuot ng skilid. Kasi rin dula. Bak. Inom ka. Inom ta. Panginom ta mga bisdak. Kining aloha. Mudahan mo ni aloha. Kining aloha. Aloha City. Muna itong inom karon. Ano yung harapan sa akong sakyanan. Pero gusto init gid sa sulod gyud. Pwede mo na ko pantawag di makaya sa electric pan ako. Ako ka electric pan nga battery operated. Yang main nila may electric pan. So gusto gyud ka mabugnaw gid siya. Pwede na ko paandar ang aircon ani. Pilaban ka 15 minutes para mabugnaw sa sulod. Mo ni ang sistema na ko diri. Daghang salamat sa mga bisdak ug subscriber. Nasunod na kong video, makita ninyo asa kong naligo, asa akong CR, shower, pakita na ko na siya. Daghang salamat sa tanan.